Hello guys! Ha? Ubay agay libre. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilo of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. God bless po para sa inyo guys. May buntag, sir. Oh, sa mga itong ipamati, sir. Kagahapon ko magud ni atake ba ang kan. Hindi mapun kay ang normal man dugo ako. Blood pressure bago hospital normal 120 over 70. Wala lagi na itong 6 months aron nga ko itong atake ko heat stroke to kay Heat stroke. Heat stroke event man siya na likor na kuha sa sound system. Walang parabolic lang, init kayo pa ng dryer nga ang area. Ang dryer sa init. Pating inita yun, gabi, huwag kayo hawa-hawa ito sa buwan. Nahuman ang event, nahuman ang program. Pagkakuan, tabalong panghipos, dito. I-atake. Tabang, kumain ka na kung anak. Tabang pa na. Ligo guys. Pagka... Unsang paminan mo ito? Lipong. Lipong lang? Palong pa lang. Palong yun? Yan. Actually, palong pa lang. Kuan pa. Mo tasakto pa kuan sa ulo. Wa pa'y pumawala ang kuan sa utot ba. Yan, ninog na. Uliwi ang ba. Yan ko lang masahe. Tumbang-tumbang yung high blood. Pero wak ako kakuha ng high blood ako. Lusartan ni pa inom. Lusartan. Ito mga, siguro mga 30 minutos ko tinabang nila. Ulian ko. Ya, relax naman yun. Ito, balik ako. Balik ko siya. Ito nga, ulian na yun. Uli na lang. Ba, dahil sige. Ito, ibiyahe ko. Ibiyahe ko. Sus, kay, di-atake mo. Kasi may gani kaduol na, nakauli mo ko. Ito no? Dala si Kunos Nervios, suga, anto na yung ikaw na nga, putingin grabe, mas grabe ito siya, mga dati. Tabang na niya po, lang sa balay, tabang. Rabot ito, nahuwasan na, hindi na sa hospital, ay kung yun, hindi ko na sa hospital, hindi pa kumain. Kaya nga kuwat, taro ang May nalaon juga. Hindi ko sila, namatay ako ka dito, iba ako ganing high blood, o matakihog ka, ato ka sa hospital. Ayaw pa na mamatay. Ayaw pa na. Dito ka stroke ba? Kaya di ba ka matabang-tabangan? Dito ka di ba kabaluran sila mo? Okay. Ano naman agad? Ana. Iwasan. Dextrose na yun eh. Tubuhan ka. Tubuhan. Matay. Ano ka? Ano may tabo? Ano? Kaya siyempre. Ito ka papa high Mas blood. grabe ka lang yung mga high blood niya. Magbukal-bukal Papa na high yung blood mga. na nalibang na high blood. Nagitubuhan dahil. Dahil kuat. Umat. Nalaulian to. Pagkakahapon, 6 months sa lagi. Dito ko na-admit ba ako. Sabi niya ba, ang gimitin na sa Lusartan. Ato basta 2 months. Wala gito ko. Ito na pagkawa sa hospital, mga siguro 1 month kapin. Saya ka ng biyahe ko nga, sobrang ka ng init. Dahil magtubig ang buglaw. Nanay, tambal. Hilambos. Maulian ka. Dito na wala na to siya. Wala nag-atake. Gahapon, hinta ako sa malay. Tanaan, alas 10 na pasado. Siyempre, laki mga bulante sa eskwelahan. Para kung binipod naman. Kung hingi mo ba, Kabantay ka na. Hiwi. di na magkakataro usul di. Namatay. Inanang inahita ko sa kuwagal. Ano yung itong... Sige ka siya kung ano. Sige siya kung siya mo ha. Sige ka atim. Sige kating. Ano nga. Sige nga lang. Pahilod pa. Ano pa, check ako gahapon. Dugang ang zita. Naglaanag para sa utok. Ay basin daw. Basig na blood clot. Basin daw na blood clot ba ang ikuan. Kay Dugaw ni mo gapon. Okay. Okay man, 120 over 70 lang. kung napababa na po siguro to ya kay kuan man daghan man nagpainom nga pababa sa dugo. Pero pag abot sa ospital, action po to. Ang kuan po, kung mabugnawan po ta mo, naog na siya. Basta mabugnawan. Oh, ganito no ice gina Naog akong na tanan. ice gina akong ginatabang sa iyaha. Karon, unsa may paminaw karon? Normal. Normal ang buwan. Normal lang.
Nga ginagma unsa may pamatay gyud nimo ron karon kanang sa imong lawas o sa imong unsa gyud. Ang kuha nga ako nga, ang drive ko nga, di kay Binuhod mo siya. Binhod. Binhod. Pero nagabasa ka. Hapon gabi. Hindi lagi ulitaw ba nga. Hindi sa lagi kay kuan. Ang lawas. Oo. Hindi uli basketball na half-back sa buwan. Pero Pero karon Pero dili na. karon mga tuiga. Karon isa ka tuig wala jud kay basa-basa. Di mo na Kanang siya mabasa sa ulan. ulan. Ana lang, pero kanang muulig balay ba? Dili man. Dili. Kanang udto hapon gabi ka na mga masa po mga bat na Ano galing mag-ulan galing nga na sa balay yung lamig ko sa biyahe. Hindi ko biyahe kay. Karga Kana na ko relax. naglayahan ko an. Mura Kaya ginayahan. Stroke biyahe ko. action. tuo ay mo ang kasagaran. Tuo yang hiwi Di an. ka mainom Sa una. karon. Sigarilyo. Anong niundang mga sir? Kay May nang masayon po tang anong niundang. kuan na may tama akong baga sa una. Na tama ba yan. Ni disiplina na lang jud ka nga dili na. Disiplina na yun. Pagkatawa, anak ano. Pagpanganak na ko so. Ayo mayo. Anak ka na mag 17 years, 18 years naman na. Oo. Hindi na. Ilom na edad mo sa unang diri nahilot ka. Bago pa Nahilot magpapahilot. man ako ni sa una. Yung mama. Kuan pa oy ay Nahilot pa last tagaw, year. oh. Oh, nahilot last Duhan man year. ata mo. Oh, kaming mama. Si mama raw naglubog kinay samad still. Sa mas Dako gyud. May gani kay ako ra lagi sige tamba-tamba lagi grabe. Na Wala. Oh, larot. kuloy pod. Ako ra gayud signals na si panglaksi ako tanan. Okay, kabalo mo. Pero napabalik, wala palit yun ya. Wala pala pa na. Wala Sunod to sila ikuan kabalag ko nga akong inan nga ang sa balag dila hiluton ng isa ka tiil. Pwede man kukuha na tanan. Masamad, maunsa pa na basa. Ano mo duol lang jud. Gani. Kaya ko sunod lang sabay daw sila Ano mo ani. duol lang yun. Naiban mangutana dito sa kuha sa message sa di kong tubag kay kanang maayo kag kuan mo ako. Di mo na pwede nga maayo ko. Makaya pa na ako na sa di. Diretso ra gud kanang diretso mo mapakuan na ni. lang. Mapugos mataanan. Dili Kaya kanang nimo. tagaan assurance ba Kaya di? nimo ayohon ko. Ang Di mo hirap kaya ka eh. pwede doktor nga. Gani no di ba na maulian sa doktor? Kaya nimo ayo piso na ang doktor ni do o duolan lang diya patambal. doktor mismo. Lison na. Ano lang. Pero gisalig nimo na tanas Ginoo. Kani unta og katong panahon nga nagpakuan mi ni mama kay kaang nakuan ako ato ang napansin jud na mo ato katong pagpahilot na mo si mama ato sige mutog ubo gito yan sige ubo niya. May time sa to siya magsugpa mong gawas mo dito yan ko ay sa kasing-kasing po to niya ba. Ya, nya. Kuan katong pagkahuman niya gihilot to iyahang kamot nga dili to niya mana na to niya. Pagkahuman wala gito siya pila gito ka bulan nga wala na siya ubo-ubo niya. Wala na pud mi kabalik kay kani wala lagi tagi bati na no. Ano man? Wala na mi kabalik. Nya sige ko ingon ani nga pagpahilot ra dito pa kay dili man sa kuan. Kita jud ka sa kung kinapos. Okay, friend man mi ate Okay. kuan po nag-follower nagasunod pug ko niya. No paadto ra gud dito karon naabot ni nas punto nga na padung yun ma-stroke nga. Og stroke na gito kung dili na ko siya matabang. Kung dito matabang niya, idiretso gito niyo Oh, nga murag matusukan. Dito Dili sa siya maagapan. patay gitong tunga sa lawas. Di maagapan na siya. Ako kay abtik man Yan din ang kay kuno ko. ba maraton. Larga na. Ayun nag. Kami Kuha na sa kanan. Ano sa yung first aid? First aid gid ko. Kasi madala pa Oh. ni. Okay pa mga pa. O sige, atong anaw pa. Okay pa ka pa. O. Ginana man mo may ingon gid siya Kaya sa- pa, kaya pa nako. Sa Sige. doktor kailangan Ano ko na to? kailangan gid sila maistorya ba kanang So man kaya pa. awit gid sila Nak di na kaya nak dadadyo. Sige, kanang murag bisu di na mo kaya. Kami siya ginadala na mo siya pag ulian na. Oh. Kay nagid kani katong last nga atake niya before siya na-admit katong 6 months ago, di siya kaginhawa kay kasing-kasing naman tuog ka nang sa iyang high blood kina nervous na kay dito palagi siya sa karsada gi kuan gi atake niya. Nakauli nakauli niya namidpid na siya sa kilid sa mga silina na Kuya, ka mo. magbiyahe. Mo gani kato. O na matingalan lang. Patay na yun. Di ba kabalo mo? Di ba kabalo mo tabang gyud yung mga tao no? Loy, ang imo unsa ra tawo matumba ka? Tanawa, magdadsil pon. Oh, bidyuhon. Lagi bidyuhan na lang. Ito ka kay para po sa ilaha o dapat masayod. Oo nga. Uy, Minsan di ni ba kasi pwede- tagiya ani o ana. Bisa ko na boss, unsa man, okay pa ka diha? Okay pa nimong video. Sige lang, ana naman gid ang content trend sa panahon. Tungkol sa cellphone, may balaan ninong imuhang
Kung gani inod, wala gyud kay pahilot-hilot, wala So, jud. ano lang. So, dungog man ninyo ang kuha ni sir. So, asa ang balay mo, sir? Bansalan. Bansalan. So, ayan kay shout out sa taga Bansalan. Ang Bansalan, Davao del Sur. Pasig na kay shout out, sir, sa inyong mga amigo, amiga, ya. Shout out sa mga sadingan ako sa Tinago. Tinago. Mm. Tinago. Mm. Kuya mga bulante nga wala nakuha. Bulante ni mo. Ang tinas bilya ka makuha ron. Silang basabta lang. Yung Yung nalawa sama. ng binahan niya. Oh. Hindi isa kung mga bata ron kay tumilos mo pahinga. Ay, kay sige ka, doso-doso sa mga anak. Lugar, gyud kay ko sige ingon gani oh. Kaya ang ubo dugay na kay ubo. Sige ko ingon. Way pahuway. Ikaw ba parte nimo gay ulo pagpahilot lagi dito ba? Kaya kanang ubo nimo ano gihawa-hawa na. Hindi mo Giganahan na gyud na nimo. Kasi ganahan na board. Gani, giganahan na gyud. Okay, so yan guys, shout out sa taga Ah, dito ni. Bansalan, no? Nasa sa atong tabangan. So nadungog man yung mga testimonya. Wala na sa Swerte kayo yun, nagi swerte nga. Nagi ang anak ko gihan kaayo mo kuan sa madungog na delikado. Delikado yung panahon, no? So ano lang. No, so tabangan na to sa sir nga mamayo, no? Makondisyon yung lawas. Kondisyon ng labos. Wala na kondisyon. Kumbaga murag mapalyar ang sakyanan ba? Uy, mapawong-pawong man. Ano gana ba? Kung yung pa-repair, siguro kung mapawong nga sa unahan, pagkapos sa unahan mo, gana. Kondisyon na po. Wala sa minor ba? Uy, wala may, kuan Sa na. napunan ba na daw siya makina pa tune up. Tanawa ng ligid kung maglaing mo po, nahanar na po, kulag hangin mo diya, yan ba? Tabangan na to siya mamayo, siyempre ino ba na sa pagkampo sa Ginoo, siyempre sa tanang gamod order eh. Manikamot ta, manikamot ko nga mamaayo makutob sa kumahimo kay pagkin natin ginapamatis lawasan. O siyempre sa karon na po nga kita ni video guys, first time nimo, please po subscribe. No, i-click lang akong notification bell para update this kinapin na adlaw. Comment, like, and sa comment lang mo guys kung gusto namin mga pangutana. No, kabayan sa gipamatis sa lawasan natin karon. Wala gyapon mamaibasig makatabang ko, no? Ano lang, try lang ta, no? Taga Digo City ko guys niya. Kung wala pa po ka-subscribe, no? Ka-follow sa akong Facebook page. Please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional, no? Ang iyang profile katong na miniban nga yellow nga naitatak Eric Hilot. Og shout out sa ka-subscribers sa YouTube channel lahat po ng mga OFW. God bless po sa inyo. Yan. So magsugod ako Hilot guys. Hilot po sa taga Bansalan, Davao del Sur. Ako sa timuon ni guys kay murag naksog lipong ang mga hilot. Basta dili mo agay, libre hilot. Ha? Last year pag may nagpahilot no. Awlo kaya, maingon jud ko ba kay ring ko nga sakit gyud Ngaon na ito? ang hilot no kay tanan baya no nya. Ako tulo jud ko kaadlaw ato naglubog. Wala may barog-barog atong mama oy pero di ba ako gireklamo to dili gid siya maalsaya kay busy kay ko pangriban. Pagka tulo ka adlaw oy, katulog ka adlaw pag tindog na ko wa naman sakit at dito sa ko ana ko at di na jud ko nauli ano mo nang may nabit ang utan asa dili may magit mo ana kudto sa Digos da Eric Hilot mo na magko mo recommend magyud tano mo ganino so hagbay ko sig istorya nila pagpahilot targod mo kay dili man ta maingon nga Hindi, lahat yun siya ako matandog. ang gani no kanang i-condition ba kay ang flow sa Ako may ato mismo man yun, kanang hilot sa manak. Di pa yun siya mawa ko na yan. o di Pero pa man masunod adlaw ko. lami na ang Grabe paminaw ka, na no? magaan-gaan gyud ba Kesa nga, di yun siya. oh magdugang Di nga man po magdugang pwede na sige tagtambal. gani Di man maayos. Pinrin liver. kanina Panuhot man eh. mo reklamo di sakit ang mo sakit ang kuto-kuto ana. Sige na siya kuan sakit ang kuto-kuto. Wala man na edad mo sa? 63 62 nang na siya. Mag 63. Ano sa man? Yung mga mixed. Uy, hapit na. Dali Happy ka. birthday, Dedaan. Ato sa una kay wa pa man to stroke kato last year di wa pay action ng stroke di dili ra relax ra. Dili Gusto lang mo sa itong niagyo. Igugis siya. oh, lagi di wala na ba Tagdan man niya. nakita tong babae gani itong Kung ingon nakita ka itong anak mo ito. katong lalaki. Itong babae po di ba? May Babae bago. nga o tong bag-o nimo nga kuan nga kuan po siya nga ingon siya na banhod tas paglakaw ra mo to niya ako ba itong gitanong nga pag tikang Explain daw man niya niya, feeling explain. feeling niya kanang banhod ra daw tas gipasagdan lang niya pagkaugma pa siya sa hapon nagpa-admit mo lagi ko kaniya kay obvious mo kay ni kanang atake niya mahiwi man gud niyang baba Eh, kay di ka ratulon. wala na lang kay tungod kang mama nga labaw pa pud to mag kuan Kay jud gani ko maratol ato mo ganang tao. Wala nilang nauna. Dito gyud sa kuan. Permiro niyang atake katong dito sa dryer. Kuan ko, oy, luhod ko, oy, nangay, di ko, aman, liguna in taon ko. Kay,
og dili ko magligon ani wala ko kabalo kung saon ko ni pagtabang kay first time nga nahitabo sa iya kay dili man ni siya lagi masakiton. Ang among mama mo Kondisyon lagi. among mama mo masakiton pero lagi maningil na. Tayo gusto ko pag libon baka na diba. Lok-lok ko binadahan ng kupras gali. Ang mais na ito, 20 kilo. Depende. Nana dili sa iyang abaga. Landlog man ulan. Ata ba na? Bigas ko sa damyo. Dako man siya kay taas na katong lawas. Sakto sa kan. Sumulog dito. Pero na nga senior na maningil na tanan. Ang tanan magunatong kuan sa una. Is bakan juga na Ano na pag-abot sa panahon Kung di gani. mo ka mag-ingat, Tawag ito, anak ko. Dia bisyo ko. Tawag mo lang. sige, tino pangalan. Pangalan mo tinood. Rone. Oh. Dong. Dong. Mobile ko sud Bago yan ko ano nanti. Gahi na kayong mga kuan ba? Kaya sir?
Harap. Daghan ka na yung panuhot ba sa likod? Tira, sir. Ha? Daghan ka na yung panuhot sa likod. Tapa, 60. Tayo pa.
Kasayan alimango, dili pwede na. Wala ko din nagkakaon, kinamiro. Isda na kalistis. Bawal na ha. Ito tanan. Mahimo lang. Dong. Busy na yung diri sa lapalap. Diri sa bagtak. Ang may sakit kaya pa no. Iluton siya. Kuan, dili man na makuan. O giluton lang nga normal, di man gyud mo na makuha ni nana. Hindi pwede kitik-kitikon eh. Daghan na kaniya ugat nga baraba kay Drive. Init mo kinaya, matulan. Kanya ko na sa gahit na akong rin. kana lahi. Ilo kayo na bakang gahit kayo. Black ba? Ganyan kay Kaging mo na siya. ko na ganing gikuan kay ugat na nimo pa. Ano may sara? Pagumot ko nitong mga ko. Agit na gahit na. Nagdako kayo nakaamang gahit. Mula ka, yun na ba? Super yun. Wi-Fi daw. Ma, Wi-Fi daw siya. Taga ka din. Mataga ka. isa kabot. Napli na. Pangudan mo anak yung ay. Ha? Hindi mo wala rin ugat. Tiguan sa doon. Ay, pada tiguang mo niya, mahapit na lang. Tiguang na lang ba mangilot? Sige na. Idalan lang kayo ng tiguang. Layo pa ta matiguang. Bawa. Di, ito papel di. Dagang kay ugat ng mga gahe. Wala jud kay na. Nagapahilot mo na siya. At as biya tayo yan. Sumpay biya. Lagi ko sakitan jud ka na naghilot ba kay mga ugat nimo mga barado na gid ang mga ugat ko. Wala di at wala di kuan ba. Sa una pa nga nagajambol kay mabutan jud ulan, gikan sa paingitan Dagang kita kung kita sa unal. Amag ko sa terminal. Sus, ang mga gahe kay sa una ba, dagko kay lawas. Mga stroke ko eh. Nagana na ro. Oo. Dali lagi magsalig kay Kay, ada ko. alsa man po sila nag-ulan. Mo lagi mo ko na siya sa una. Libor nga po man. Tagay na po, Sino no? lang itaga. May balik pa ng libol mo sa ay libol di ko ta ko. Oo, daganon pa, no? Pag Daganon. Mag-abot sa truck, jeep. Naghanag sinako eh. Karga, gina. Anak ko gahian, matuwa ng sukul. No? Nakaroon, abot pa na, wala na eh. mga Mr. Kilo. Pagambol mo kung ano barilis mo tag. Wala ba tag sa sinta kilo o sinta. Oo, Babasaan mo mga karinti. grabe no? Ulan init. Oo. Kaya ra, wala ra. Kaya na. Inuman ko ba? Kaya sa kanay, wala kapoy. Hindi siya. Pagkawa sa hindi sa ugat hindi na tuba mo. Ganun din. Kaya sa una nga, bata-bata pag gani, pero barog man po ako ang trabaho.
Kila mi idigid. Barog, man, pagulit balay, masaan. Mabasa jud ko kay riban man. Lagi. Migwas-was mo ana man gid diri o man diri man mo. Nato, gilot na ko tiri nga. Sa sakwan dito sa parlor. Mm. Nanatanan, spa, tanang-tanang. Sa tawag ganyan. Sa na nagtiil dito. Futspa. O, spa. Susus, pahitay, banood na kay Col, kaha. Tulo mo, sultiya, taga, buwa ka na, pagkibig silbi. Pati na yung magkipots pa, papas mo na. Pas pa man na, kagikan na sa labi nagmapapots pagkabiig hapon. Pas pa Mali na. dapat to di buntag. Buntag sa'yo, puts pa. Okay na, okay. Kanang wala pa ka nakalakaw-lakaw. O mo na ipaputs pa unta, dapat. Dili hapon. Pero ngayong hapon, gabi kaya naparelax, kay kapit ng tiil. Mali doon. Pas mo na, hasta po ka. Buha mo. Oh, kay ka magbasa mo ka na. Uga basa. Ya ay, lami kay warm. Lami ay. Tulog pa. Oh, alis na kabalo nga. Diyan Mas na mo po na. si radyo. Mo na kung ina no. Dagha na kay nagbara imong mga ugat. Nagay ko ka testing nga inana gid nga hilot. Ay gid mo ko ano. Ya mandugay ka mo balik na sad ka dili na inana kasakita kaayo. Bawas na, bawas. Mag-anam naman sa kakuan ka na mag-offload ba sa iyang mga kuan, dala-dala. Sa kasimana, balik balik ni. Pero Gani. magumok. Ano iko kay grabe na nimo mga ugat pa ba? Ay kay atong kuan ni ka nagkahagla may mga gahe. Dahil man gaya ka straight ra ba jud? Ugat tayo ito magahe na kay ugat. Susunod na ko pahili ko before December, before mo pasok ang ting busy sa Riban, magpahilot sa daan kay Busy ka na ni December. oh, busy ka ayo. Busy ka na ikuron pero kuan ka nang mo ko. Tagaan na jud time ang Oo, kuan. oo, Mga prioridad ba? Anak ko nilang sa ako kay maka napa may ko mga Priority in schedule. life ba murag ana ko. Gani. Dili jud ka sa may. Dili oh. Mm, Priority man tanan. gani. Pero lagi ikaw. Kung gani ka ako mo schedule Ikaw ko nga. desisyon. Busy ko nga mo Priority schedule. ni tanan. Kaya sige kung pamati ko kani lagay binhod niya. Pati mga tikil, palapa, binhod. So okay na yung taon-taog sa lunpas diri. Lapa-lapa kay di man ko kung magpahilot po sa lain. Kung nang hilot mang one time ba, makarelax yung kagdalo ka adlaw, pagka-upat na okay na kayo. Sa wala ka sakit. Ha? Lagi sa tuo. Pag-ulo. Dali mo tuong. Grabe ni. Dire gani dire manimuhang mo. Mapikil dili. jud ka kani jong kabalaan may man nagikap. Na diferensya di pareha ang sakit. Wala masakit mas bigas o sa to pa. Tuwa dito. Bigas din eh. Kaning side nimo nga muhiwi mo nang kuan mo sakit kayo. Diba diri mo gid yang gisagitan nga kuan diri tiil. Sa batang ginakuanan mo siya ginahilot eh. Sakit mo na yan batang. Nag-drive no. Basta maghilot ka saya ha pag og maayo paligo ha. Ah, dili man na siya. Bawal na siya ha. Abo lagi jinsan abot di diri ay. Nga naginan ko sa dayo tanaw. Daghan ko kabulong. Dayo man ang mga kuan. Sa social media na kay ka. Dani. Sa mga tara kay nag-TikTok na po ko ni sulod kog TikTok. Mas dali ba yung kuan sa TikTok? Ano ko? Sulod na kay. Mas paspas ang sulod sa kanang ano sa kanang ilahang mga subscriber. Pas no daghan ko ano. Kanang mag-live ka sa TikTok. Naiban sa ko dili sa mo subscribe pero mo tan-aw. Oh, Heart lang siya. Dili lang sa ko mo. Tan-aw lang sa ko niya be. Heart lang. O nagikan sa TikTok. Ay
pasok na ko sa Facebook, butang sa Reels. Mm. Iya pareha ra. Dini, Lain biya ng grupo sila. Okay, lahi-lahi man po ng lahi-lahi man po audience na. Lain ko audience, no? Kira boss? Di human mo ani pagkaugma, sa ugma di pa ka makahuna-huna og kuan kay sakit pa man ang mga agi sa mga pinuanan, mislitan. Pahuway sa jud ka. Tama-tama po Bernis man ron Sabado Domingo, pagka Lunes pwede na kamo. Webis lagi tama-tama gay no maka relax pa ka pagka Lunes pwede na kamo. Biyahe nakakuan-kuanan. Breakdown nila. Pila ka dok dyan? Sandang. Ayan. Ano yung tayang? Kira, sakit na. Okay, Tres Sakit dyan. kamay. Yan, Tres. Sakit kamay. Kinilakap. Nakakamay siya, kamay lang. Sakit-sakit dako yun, di yun sakit-sakit gamay kaya ano tayo. Wah, sakit eh, ay. Sabi sa wala yun. Ano yung sa akin? Drive ako. Ano lang yun eh. Ano yung bukan man mo? Wala mo. Crab. Kram. Wala na katopit.
Maninti ka mangit-ngitan biyahe. 5. Ngit pa man. Kadlaw noon siya Biyahe mo bawas. ni. Ngit pa. Mm. Ano na ay marag hayag gamay pa marag. Oh, muna yang biyahe jud niya kay. Biyahe siya. Gamay ra ba ay gamay ay daghan ba kay tricycle sa bansalan nya. Ilog-ilog jud kay mo pasahero kay unsa ra man ang bansalan may compare diri Para digos. Dres Digos, Oo oh. nga. Short. Mall. Mas Oh, short. short sa pedicab uy. Short pidikap Digos ay. Kadaggan. Oh. Na dito kay ilog-ilog jud sa tungod sa kadaghang Sa tricycle. iyo kadiyan niyo sige sa niyo balik. Balik, oh. Balik kayo. Wala na. Ay balik niya mo naka. Dire, pwede biyaan sa pidikap. Adik ko nimo. Mm. Mili pa. Nanino Eh, arte tungod kay sa- pedicab. Demand kaayo sila kay nabe daghang mall gud Dire, diri. kadaggan tayo man dire. Oh, daghan mag taga bansalan mga kaila na mo diri sila nagbiyahe. Uwi kay dire ba? Ka kartlan siya og ilo. Oh. Dili sa okay. Man, uli na po. Balik na po. Hmm. Balik bansalan. Ay, ilo naman. Pag witness, Nagkabay. kaya hayag bansalan. Blues kag city, lipay. Banya na, standby mo kay dire, mahantak. Manya na may ay, hantak sa ta. Init pa kayo ko asa. Inigawa sa na, Chill sa, kaya na. Lamang ko diri ko, sa ilo, layo-layo sila. Kaya mo. Sakto. Oh, mahal man. Bansalan ko ripot kay. Bansa na dyan ano, wala palengke niya. Kuhan, palengke, kurbada, kalayo na. Tagaan lang kag 15. 15 kaya po. Isang kabuok. Balik mo, ay karga. Dire kay Uwa nga, tubig. Oo. Hindi pa, stay sa minuto. dire og ana og kan. Ikaw sa eskwelahan, di ba? Gapo Basta gid kay- ang tawag diri gud ang pamangasahero gud kay. Ay dili pa delete kay duot na ko di na kay Eric kay bisag di kayo duot ang kuan pero nganong sakit kayo. Sa natin diferensya. Ang gani. Atong ganina, grabe nagduso. Ito, bro. Wa man mo na siya. Piyong lang pero Pitok-pitok lang. wala kay siya gibati nga kuan wala pa siya Ikaw bara. nga, ate kinagingon yung sakit ng hilot si Eric. Ingon ka sakit, ano man ang isa nagpitok-pitok raman. Gani. Pagdaghan na imong sakit mo. Hindi, hirap likod. Ang kini mga may sakit sa ko, mga kumakit na mga doon, likod yung kasol. Gani, lagay no. Normal lang yung sakit. Hindi, thank you. Sakit daw, ay sakit. Kung malagyan mo ko ng isa. Di atik rin na inyo. Sakit pagdaghan na Didus na mo kag ginagawa. Basta, sa ngayon yung bati, yung tao kami. Pag ikapo na nila, Parang yung diferensya ka ito niya, likod rin yun daw, patakad daw. Sakit mo yung likod. mo to yung gusto siya magpahilot din sa Pero likod dito, lang. napahit niya kayo no, yung mekaniko to siya. Ay, te na mamalit eh. kwarto lang mauplan sila. Ah. Sinutugan na. Yan ka na sinutugan, wala edad na. Pag maigo ka. Wings? Pero sakit to, eh, bata pa man ko. Wala gito. Dili, ulat dito tayo matiguang. Ang pala sa mga ilaran na, hila na mga Kanang idaran na, medyo magkabot siya. hila Hindi na makapower. May power. Hunahuna naman na yung edad. Ang unahon na power. Ang lawas ko Pero ano na yung power? Asa naman to kung magic? Magic Nasa ball, una. wala na yung magic ball. Maya mag ito, tanto kung lawas. Anay. Balik ang circulation sa dugo ng normal. Mabalik yun mong condition dyan. Pero na, pare. Hilag ka sa semana, o, kahit na po. Manang-manang Kana na po. yung okay, kamuro lahat ng juda. Hilag yun ko. Ano, wala na. Kanabit ang lugar, ito po ang dugo, eh, wala ko. Oh, hilot lolo. Hilot ka? Hilot ka? Hala. Hala. Hilot ka? Grabe ba, kumbulsyon Ha? ng mata. Kumbulsyon nun nun eh. Grabe, kumbulsyon. Pila na magtinabang ko dari kumbulsyon. Ito sa gabi, kumbulsyon ito mag-i- Ito, kumbulsyon na yun. So, hilot. Gahilot mo na siya bata. Hilot mo siya. Daghan mo na siya bata. Yung blood hilot. Kuratan ka na kumbulsyon nun ba? Eh, grabe, sulikat ng mata. Para kani, ugahi. Ano na siya? Ginga. Gikuan ko na ko na yung baba katong last gikuan kay mo ana naman siya muumot naman ginga nga nako kay di naman kaginhawa no
Ako may tigtabang gyud ani akong mga Wala ka? mao lagi no mag kung Kaya gikan ko sa nagkuhan pa kaputs pa. Busy busy. pa kayo, nagmanicure pa. Kaya ako kay sa balay Uy, ra biyahan man sa ko. tamo. Gina gid ako na akong masuki nga dili ra ko sa balay kay na ako masakit ng yatiman. Ay, dili, Dili ka mo pa butang.